mo na rin kurang tinanan doon, oh. Oo, murag na diha. Ano na yung mga ambulans mo nulod. Oh, kapuyan na ka, oh. Bisira doon. Hindi lang, sikot na lang. Kana doon, galing adagan mo doon para na go. Okay na ni sulod. Padagan mo ani, gasa man kana. Antong magkabusog ka. Sayang, huli na ko. Ito tayo nag-ano, di nag-iyot-iyot ba? Oo. Dalira ka ba na? Dalira ka mo na control ang clutch. Gusto mo nabila po. Kusog-kusog naman gani ini, oh. Oh. 30. Abog na kulo yung, abog na yung. Kaya taglas, oh. Jesus, listuwi na. Perfect na. Sayo mo ito to? Sama. Highway ta, highway. Okay, change driver. Change driver. Follow niya sila sa YouTube. Uli na ang kuhan. Professional driver. Kani mo waldas kayo nga driver ni. Ato nang videoan si Ape para makita. Kada sige drive nimo ano dun. Master ra kay kadugayan. Karon na kay busy. Oo, kamao na ka. Ano din kisot ng kanas? Ano din Ang uban na sakyanan na may sulat gud ana. Nay 1 2 3 4 5 at R. Nay sulat na diha. Mao na imo sundon. Kita ka nang uban na sakyanan mga kanang mga bag-o na anay mga number. Moro man na imong bantayan. Ka-drive kag lain na may mga number ka mao na kag sa ikuan. Uli na may, uli na. May quarantine area? Na dro. Kapit pa na mo subscriber. 105 pa? 110? 108. Ako damo ba yun siya? Basta sige lang ko sa Facebook. May ilado na ba na? Luto-luto ba? Nagluto yan. Kita ko yung luto. Nag-upload. Ka lutuan na. Ilaga? Oo. Asan ako ba? Salamat din napakapitong karon. Okay ka lang dyan? Salamat din na. Uli na may kabalo nang mag-ride. Sekunta lang. Salamat din ako. Ayaw kalimut sa pagkulong ha. Ha?
naman kay driver license yun, no? Ano yan? Mahal naman nun.